Aprobado na sa Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction and Management Department ang pagmugna og Climate and Disaster Risk Assessment Technical Working Group. Tumong niini nga mamenusan ang mga posibleng dagkong epekto sa kalamidad sa syudad. Ani report. Human ang gihimong panagpulong sa Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction Management Department uban ang nagkadiyang departamento sa LGU ug Barangay Councils, aprobado na ang pagmugna og Climate and Disaster Risk Assessment Technical Working Group. Matod ni Nick Habagat, kinsa head sa CDRRMD, tumong sa maong Technical Working Group nga maminusan ang mga posibleng dagkong epekto sa mga kalamidad nga moigo sa syudad. Usa sa mga gitutukan ang mga lugar nga taas ang risgo sa flash floods, labi pa nga catch basin sa tubig sa Bukidnon ang Cagayan de Oro. Sa esteng bahin sa syudad, adunay lima ka suba, samtang duha ka dagkong suba ang anaa sa westeng bahin. Sa tanang LGUs, siya ang pinaka-basic. Diya magsugod ang imong plano. Kay kung kaplano ka niya, wala ka balaw unsay mga risgo diya sa mga areas nga imong gi-develop or imong gina-zoning. So, buta ka. Usa sab sa mga gitutukan ang pagplastar sa contingency plans, risk communications plan ug pagresponde sa mga apektadong komunidad. Garbo sab sa CDRRMD karon ang namuntar na nilang monitoring system mismo sa ilang opisina nga nagsilbing 24/7 monitoring sa mga panghitabo sa syudad. Gani karon tuiga mas gipalapdan nila ang monitoring system sanglit bisan sityo sa usa ka barangay ang ilahan ng mamonitor. Nagkuhan man ang grupo nga, no, naa naman tayo data sa sitio, pero why not maximize it? Bahalag matrabaho siya. Karon tuiga nakatakdang magpahigayon og ocular inspection ang Sidra TWG aron matumbok ang mga bagong lugar sa syudad nga posibleng maapektuhan sa mga kadaot nga hatod sa climate change. Number one, muna atong i-identify ng mga areas nga daghang households para maproteksyonan po ni sila. And sa karon ang pinakakuan nato mabuhat is kaning atong monitoring sa rainfall o sa water level. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. One Mindanao.